Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload na po ta mga listeners atong Palamay Drama compilation part 47. Ug magpasalamat ko mga listeners katong bag-o na tong subscribers. No? Salamat kayo sa inyo sa pagsunod sa atong drama. Sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners, mag-shout out sa ta. Ako i-shout out ya sa Miss Orno, shout out na ko si Romiboy nga nanawag jud siya sa ato kay pirmi jud siya gasunod sa atong drama kang paparts dudoy diha pirmi pud naminaw o atong basahon atong comment section mga listeners kang Music Lover Mix. Salamat sa pag-upload loads. Malingaw na sad mi ani. Salamat kanimong Music Lover Mix sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Kang Oscar Abayadog, idol, salamat kayo sa paspas nga upload. Salamat kayo kanimo Oscar Abayadog sa pagpirmi nimong pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga drama. O dasig kayo ito mga listeners no kay na mo gapirmi ga suporta sa ato nga karon paspaso na tog upload para di mo mabitin mga listeners no. Upload ta karon sa atong part 47 kay nga ang atong part 48 na pud naghinahinay na itong edit para ma-upload na po dahil nato. Parang dili jud mo mabitin jud sa atong drama. Unya manikamot ta mga listeners no. Mga sunod bulan ba nga mataas-taas na atong drama no. Manikamot ta nga madugangan taas atong drama. Paabto na to og 10 rounds. Parang dili jud mo mabitin no. O shout out po din ako si Kuan, shout out po din ako si Jingkoy Lingkit no, birthday niya gahapon. Grabe jud yang inom no nya karon wala sa ka-duty kay ngadto siya sa iyang asawa. Shout out sa iyang asawa nga si Nidiros. Usbon ako mga listeners no. Salamat sa iyong pagsunod sa atong mga drama. O dili na ito tas-on mga listeners. Ato ng sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 47. Ako si Dante ginaingon, gilikayan ta ka kay di ko gusto nga makaguba og pamilya. Apan ikaw magimudot-dot og maayo nako. Usa wala ko makalikay. Ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mo ba? Birthday ron nimo? Mali ka magpaibaw sa uban lagi na itong mga kauban ng ligis trabaho lagi. Suwat lang kung sabah lagi. Gamay ra kay kung gikay. Mo ba di? Ikay ra kung gimbitar taon. Ako sa mga ang atong mga katrabaho ako na imbitar ra kay mga dagko kay ang laboy. Tatos bay ha, tatos bay. Sige. Wala kay laing bisita rin sa inyo O ano na, ang ako may gagaw. Okay na. Maglail tayo no. Kay basing mauwaw ni kam tipon sa akong parente ba. Oo, mauwaw yun ko. Maglaing kita inom, kita rang duha. Pero, bay, di lang ko magpagabi maay bay ha. Dito sa inyo kay Ano man? bisan ugwa tay asawa ba, way mangita na to kay lutaw pa ta. Pero mangita sa taon ako akong tatay ug nanay. So, sumurog ka karang tao. Nanay tatay doon sa... Lagi mangita na sila ako. Ikaw, sa inigobro na to sa trabaho, ha? At total house ba kay ang ganda na kong makaon na to, mainom sa akong asawa. Nindutan ning inumala. Doon nagisumsuman nga sinugbang baboy ug isda. Natural. Kini. Pinangga ko tikado. Pinangga tikado. Salamat. Happy birthday. Nagkap ko lubot na. Talikod lang ron. Inom tayo. Sige, inom na. Kadir. Okay, kaon sa kanin baboy. Sige. Imuning tagay ha, imuning tagay. Sige, ako na rin. Okay. Dagaan na sa daw, murom ni tuba. Ori ko oy, tungso ko oy. Tingnan puno man. Ay sos. Sa tuba.
Sige na. Sige. Tungkol pa na niya. Oh, may problema na. Lakay sa kaminom, no? Ano ni pagi sa ilong? Apil ang ilong, puno man. Oh, lagi. Ah, lamia, oy. Ang tawag. Hay. Uy. Bay. Kana bang babae nga nasa pikas lamisa bay ba? Sige mo siyang tan-o na, bay. Kanina rin ko nakabantay, ano yan? Ay, Kasi kanang sige, nagilog. siplat-siplat ako doon. Nagsiplat-siplat. Oh, paniplat ba? Pasipat. Di kayo pasiplat-siplat. Siplat, bito. Ay. Kana siya. Ora na ni, kanang yellow blouse, kanang pidalit sa P-Mart. Oh, kana. Bilhin mo sa P-Mart, walo na kulod. Oh, may happy mark sa likod. Guwapa sa bayanan, no? Ay, mare na sa kumanghod, ay. Ha? Bisita na sa kumanghod, bay. Si Gina, bitaw na. Kuha minyo na, bay. Minyo na. Pugos ng minyo, siya yung nabana tao. Siyang banas, daga, paglitaw, lamia, lagi. Ikaw, litaw, mga. Luya ko doon. Siya? Ulo, Luya siya. Amin na, adulo na to na. Ari pa ila di gato. Dali. Bay, Gina, bay. Gina, akong amigo. Bay. Ay. Gina, sige, bay, danti akong kauban sa trabaho. Hi. Bato ni bay dido na ako ba minyo na kuno ka. Pero ano naman mo dagdaga pa magkatanaw no. Bitaw. Papakonsulti ni bay dido nga may bana na Dido ko, bay, di ko, bay, do. Dido ko, ha? Dito Ayun. lagi. Pasensya na hubog-hubog na gamay ba. Pero di ko may bawo nga minyo na ka. Nindot kay ka. Mura pa ko daga kay o man ko kumabunog sa kumbana. Uy, unsa raman sa dang among anak? Mo ba nana day kay anak sa day? Tinuod ba nga kuan ba kanang ang imong bana ba? Tinuod ba nga iya kang gi Tinuod nga yara kong gilugos. Gilugos ko sa akong nahimong bana. Tagaan gyud ka, bay. Ay, hindi Gina. Kung unsay akong gisulti na bay Dante, ako na siyang sultian nga mauna ni hitabo nimo. Yasang giusap. Ngutan ko siya, daga pa ba ka ba? Mao na kong giingnan nga may bana ka. mao na. Medyo kagbugos yung bana kay... Ha? Sabat. may gani kay misugot ka nga magpakasal mo no? Kani, Eh. padong na ni. Digid mo uyab, di ba? Ha? Niya ipapriso ko man unta pero Ano niya? wa na lang kay naluoy man ko. Duoy day ka? Kay tinuod man sad nga nahigugma siya nako. Mo nga nagpakasal na lang ko niya. Bisan nga wa ko'y gusto niya. Ay, kung nakita pa lang unta tas daga pa ko, nanguyab Ay. ka na ako. Ay. Uy. Isugot kini. na unta ka. Ay, Ikaw unta kong bana ron. Ha? Unsa? Wala kayo. Mo no bay? Oo na bay. Ingon siya na ko ay. Nga, sa una ko nun yung pagkikita ni mo. Labat per sight ko nun siya ni mo. Gusto ko niya siya minyo. Kung minyo ka. Siya ba minyo na. Niya ikaw litaw. Nugon ko nung kayo. Mo ba? Bisulti siya na ko ba ya nga. Onhigya ko na siya ni mo sa trabahoan na to din hiba. Kaya ito siya makikita ni mo. Sa'yo na ni mo. Uy, naunsa. Di ko ana bay. Kay bo, ka nga may uyab na ko bay. May uyab na taon ko eh. Basta ba mahon to yung sulti na ko. Sing naroon na siya yes. Gawas ba? Sing paabot rin siya ni mo ka. Human yung ka ron. Di tingali sa mo ani ron lang makikita na bay. Gawas nga may bana na siya. Babae bigyan siya buhat. Day Gina, ikaw ding miyas gawas day. Binog kinsang nangita na ako, ikaw din nangita din ako day. Oo. Nananghit mo ko sa kumbana nga may tuon ko sa syudad. Pero ikaw nga kong gianhi. Kay gimingawan ko ni mo Dante. Medyo naipit yung kuba. Naunsam taong ko may bana ng taong ko. Yun niya, ako sa dunan sa kuyuyab. Busa di ta angay nga magkarelasyon day. Sige, uy. Igo na nga, natultulan ako ang imong gitrabahoan. Tagin na lang ko sa mong cell number, P. Sige na. Nalipay ka ba sa itong ibuhat suod sa motel day, tita? O dong dati, kay duha ka round yun ang atong nakuha. Pero, nahibaw kong dihang gising along na ang imo. Unya miot nga kas kalami, gisangpit ko ni mo Gina lagi. Ha? Ngano di ay to? Ha? Wala na to day, Wala to, Nakasangpit lang ko ato. Kipati ko nga. Kipati ko
nga may gusto ko, mas gusto na ko maging si Gina. Kaya. Ha? Mao na dito, gianhit agid ka, kay gusto ko nga mangutana nimo. May lain ang uyab si Dante nga giganlag Gina. Kay sa dihang nag-anak mi pa, gisangpit ko niya Gina lagi. Uy, saan tawa taon, oy! Tarong ba? Tawa lagi taon, may laing uyab na speden, tigawas imo taong tita. Ay, ikaw mo guning nag-atang na ko dahil Gina din sa gawas among gitrabuan. Dante, gimingaw na kay ko nimo. Ha? Magkuyog ta sa kawas ba? Oh. Bisag kausa lang po, sige na. Pita ba yan eh? Ipit yung kumba. Anta din paano taon kayo? May uyab sa gunoon sa mga. Wa gugma sa kumbana. Oh. Matag na mo. Di mo ko matagbaw niya. Mahay gani kung nagpakasal ko niya. Dante, please. Magkuyog ta. Bisag karon lang hikayo na. Sige na. Huwag ko saan niya. Sige kong likay-likay ni mo. Pero saan ni? Ano mo gini? Sige, tutut na mo. Lami si Montila, Dante. Kahit kay Montila. Umarag sa bitin. Ang gaya. May gani, huwag ka masamad mo. Lami ka ay. Lami kaya? Lami gini, kini ay kini. Kini. Mo ni pinakalami. Kini. Kini. Sir, dili lang kay May naitabo ginawa ni Gina itong higayon na. Pati ko nga mas natagbaw ko ni Gina kaysa akong uyab. Mao nga, kung na siyang gikabit, bahala og may bana siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Diday, dinaingon, mahal ko kaayo ikaw, apan ikaw ang may gusto nako bisag gamay. Apan kalipay ko kaayo nga bisan sa hamubok nga higayon, ikaw akong nangkon. Kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Mo ni yung gisulti ni mo? Oo, Dindo, nakagusto gid ko nimo si Diday, pero ikaw imo kuno siya nga gibaliwa. Buutan ba yan as Diday? Ganahan ko na niya kay buutan kay pero wa man jud ko makagusto na niya eh. Ganahan lang ko. Pero ako'y gusto. Kay ang tinuod, ikaw ako nagustuhan na dit. Ha? Oh, ikaw gyud akong nagustuhan gyud. Ano sige na day. Sugtan ako. Doy, may uyab namang gugo Dindo. Si Diday na lang lagi nga suod akong higala ang panguyabi. Sige na, uy. Ay lang ko ito po niya ha. Kay wa man gid ko'y pagbati niya bisan gamay. Hala, Oh. si Diday ay. Uy. Nadi ni pa ingon. Ako pa gitawag, pero ikaw gud ang gusto niyang makita, good. Kaahag gid rin amig kaha, oy. Diday, dali day. Manglingkod tayo ng taas nga bangko, day, dali. Aha, Mao na Diday. May babae ko nga nagustuhan ug siya gid ang gusto ko nga akong mauyab gid. kinsa man ang maong babae Dindo? Si Nadit day. Naibaw na siya kung kinsa ang maong babae. Uy, ay kog apil-apil ninyo sa inyong istorya, ha? Sige, biyaan ta mo diha, ha? Aron magka-istorya mong tarong. Ug ikaw din do, uy, huy, paminaw. Kinala kong ikasulti nimo, buutan akong amiga, ug dili magmahay ang lalaki nga makauyab niya. Kining Sige, biyaan sa mo. Biyaan sa mo. Ayo mo diha. Day, Net. Dindo, kung kinsa man ang maong babae nga imong nagustuhan, swerte kay siya nga siya imong nagustuhan. Pero kinilay ikasulti ko. Bahalag babae kong buhat, pero ingnon ta ka. Mahal ta kayo ka din. Og ikalipay ko gyud ako kung ikaw ang mahimo na kong hinigugma. Diday, si Edwin ang tinuod nga ni gugma nimo. Busa siya na lang gud ang sugta day. Ano lang, Diday. Ay, Diday, anak, kalimti na lang ng Dindo. Uy, iyo ko na ipabukos ang imong kaugali mo ni. Dili maayo ang imong gibuhat, tao ang mipadayag sa imong gugma nga tuniya in taon. Babae ka mang buhat. Kung mapahimuslanon pa si gayon si Dindo, ang nagisakyan ka na niya sa dako mong gusto niya. Gipanguyaban ka na, bahalag wa si gusto nimo. Unya, human ka niya mapahimusli, kaya ka namang likayan. Og angay kang magpasalamat nga buutan ang maong lalaki.
Busa anak, yaw itaw ni pamugos imo pagkababae. Tagig respeto o kaluoy ang imong pagkababae nga buhat. Never know what to do. How can I carry on with? Ikaw day kinig ni Edwin. Nang misita ko Diday. Ay, pastilan, nga nung wa magkasugtahang tudrong diday, oy, nga ikaw man ang matuod nga nahigugma niya. Oy, nagyampo na ko sa Ginoo nang. Unta. Sugto na ta kong Diday taon. Sige na taon day. Sugto na ko. Luoy sa kanako eh. Sugton ta ka sa sunod imong pagpamisita palik ha. Kanakon, makasulti ka na ako kung si Kinsa gyud ang babae nga nagustuhan ni Tinto. Di ka masayod kinsay na gustuhan ni Bedindo. Ako ni bawo mo ko. Sultihan di ka, basta sugton ko ni mo karon dayon. Sultihan di ka. Nahibaw ka? Sige, sugton ta ka. Sige, sulti ko kung Kinsa ang maong babae. Sige na. Kuan kini ang gihigog sa lalaki nga imo nagustuhan tayo day. Maurasab ang suod mo higalang si Nadet. Unsa? Si Nadet? Si Nadet ang nagustuhan ni Dindo? Kalain ni Day Nadet, uy. Huwag yun siya magsulti na ako. Nga siya Day nagustuhan ni Dindo. Nya. Karon day, sultihan naman ti kastanan. Sige na, bi, sugta ko, bi. Sugta na ko. Sige na, day. Saan ako ni mo, day. Makatuon religas mahal na ko. Mahal kay ti ka. Sige na, day, day. Sige. Gisugot na ta ka. Uyab na ta, Edwin. Dagang salamat, day. Salamat kayo. Balito ko. Ay! Uy! Ikaw na yung nagustuhan. O, day. Pero wala ko siya sugta ha. Kay ikaw ang gusto ko nga iyang mauyab. Kay dako man kagusto niya. Nagkagusto masabka ka niya. Ang tinuod. Oh, nakagusto sad ko niya. Apan, wala na ko siya sugta ni mo. Kay di man ko gusto nga masuko ka na ako. Di na lang ko mamugos niya, Day. Kay ikaw man yun ang iyang hikok, Og si Edwin. Ako naman sa siyang gisugot. Gisugot na lang nako siya kay maluoy man po ko niya. Hala, salamat day ha. Sige, sugto na ko si Dindo. Sugto na ko siya. Ito ang pag-ibig ko, bibigay buong buo. Unsa? Ay! Gusto ka makikita sa katapusan nga gayon ni Gaudindo, Day? O bayot. Tungod kay nakahukom na ko nga magminyo na lang ko ni Edwin. Apan sa dili pa ako makigminyo niya, gusto kong magkita mi ni Dindo. Bisag makadiyot lang. Uy, kay unsa man may tuyo mo sa ko'y gagaw, Day, ha? Gusto kong nga siyang tugyanan ko sa akong kaputli. Oh, Day, di. Hirap na pako sa buhay. Ay, di lagi ko eh. Gaw Carlo, naunsa man ka? Carlo lagi. Oy, Carlo. Carlo. Gaw, Carlo. Dili ko Carlo, oy. Na, Sige na, gaw, oy. Luoy kay Diday, oy. bida sa doy. Gusto lagi taon siya nga, mutilaw sa imong piso karaan, gaw. Napatilawan na lang ko na siya, oy. Luoy ba ya? Ay, paita sa doy. Sige. Ay, aron din na sa magsamok-samok na ko. Ing na siya. Ay, Nga magkita mi sa dabit nga gusto niya. salamat, gaw. Ay, kuyog ha, kamera. Ano mo maduuban ng jug ko? Unsa ka? Uy. Sige, ako sing sultihan ha. Ako sing ingnon nga, sugot ka na, gaw. Nga imong, kuan, iogbok ng imong piso karaan nga to sa iya, ho. Salamat kami sugot kang makita ta Dindo. Salamat kayo ha. Saon kulit man kay kagod. Di man untag ko ba, pero sige na lang. Karon nga niyan ako, kung sa'y gusto niyo nga may tabo, ha? Sige, sulti lang ko. Dindo, ikaw nga akong gimahalog higugma. Apan kay wa man kay gusto na ako bisa gamay. Dawatan ko na lang ang tanan. Apan sa dili ko pa ikaw hingpit nga hikalimtan. Ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Ikaw, Dindo. Mo ni gusto mo. Dindo, sana.
posisyon na. Posisyon na. Basta mo ni posisyon na. Kaya lain na sa posisyon. Dali unday. Pasudong kayo. Si Dindog yun ang gitugyanan ko sa kong kaputli. Pagkahuman, nagpakasal ko sa kong uyab o gikalimtan ko na lang siya sa hingpit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Christy, ginaingon, tinuod nga wa ko'y gusto sa kumbana dihang ako siyang gipakaslan. Apan dili ko mahimong hugaw-hugawan ang akong pagkaasawa, kay siya na ang akong bana. Mao kini nahitabos kong kinabuhi, hindi na ko mahimong. Mao ba, day? Mao na, day. Suod manggod mo ang Arnel, day pa. Tabangi ko, pi. Aron manguyab na siya na ako. Dako, gid kay ko gusto anak niya. Ay, pastilanis Arnel. Ari man noon siya manguyab na kung ko'y gusto niya. Ikaw na to iyang gipanguyaban. Hala, nanguyab di siya nimo. O, dako siya gusto nimo, day. Uy, mura lang migsuot an aon kay magsige man na siya sikit-sikit na ako. Kay nakagusto man na ako. Pero ang saong man ko'y gusto na niya. Ay, sagdi lang ha. Kung moduol sa nakog usab, ako siyang ingnon nga ikaw ang iyang panguyaban, day Christy. Ay dalang paghandom oy nga manguyab ni Mos Arnel. Kana kay nagpakita ka na gusto niya o nya wag yun sa maguyab nimo. Nagpasabot na nga wa siya'y gusto ni Munak. Misaan man to si Muna na ako, nay. Nga iya ko na kong tabangan aron manguyab si Arnel na ako. Ako pa'y ikaw no, si Melio imong sugton. Nanguyab ang kanin mo ng tawhana. Buotan ba ya si Milyo? Pero si Arnel, siyang akong higugmanay. Siya. Ayun na kong itupo niya itong imong amiga, bi. Wa, di ko'y gusto niya, Christy. Ikaw nga akong gigugma. Ikaw muna. Na, di kita magdaog ani Arnel. Kay di man sa jud may tabong sugton ta kagaw mo ko'y gusto nimo. Pahalag wa kay gusto na ko. Mentras daga ka pa, di ko kumuhunong sa pagpanguyab ni mo. Kay mahal ta ka muna. Mahal ko kay ikaw. Arnel. Maluoy taon ka na ako, day. Sugtan ako, day Christy. Di ka subok ko, Milyo. Oh, Pero dili tagit ka mahimong sugton. Tinuod kong mituo nga nahigugma ka na ako. Pero pasaylo ako. Dili ikaw ang akong gihigugma. Si Arnel. Si Arnel ang akong gimahal. Si Arnel lang, Milyo. Christy. Unsa? Ay, lagi. Das undo bayot nga imong igagaw na asilong nagita nimo. Kay, magpahibaw ko siya nimo nga ang suod ko nun nimong amiga nga si Mona, buot lugosong Arnel. May nalanggan ni kay nakadagan siya og tuwa ay. Gidakop si Arnel sa mga tanod og tuwa ron sa presento. Manaog ko. Ato na ko sa kaundo. Ay, lagi gaw. Aron ka mo to, no? At tuwa sa karsel gaw, ha? Tuwa rito sa Arnel ay gibalhog taon. Pasaka ko ng kasos mo na. Di ko gusto nga mapriso si Arnel, gaw. Di ko musugot. Oo, di siya mapriso. Lakaw. At tuwas mo na. Ang yuas siya nga dili siya mukiha ni Arnel. Total, wa man sad siya madayon. Aglaw ka si Arnel. At tuwa dito. Gaw. Ato na ko stay mo na. Ato na ko siya. May patagbo na tawhana. May nilanggani kay nasikaran ako ang iyang pugaran ug nakadagan ko. Pero nagburles ko nga nagdagan oy. Muna nga nauwaw kay ko kay daghang kay tao nakakita na ako. Kay dito mo ko niya giatkan sa mingaw nga dan ug iya kong giguroy sa kasagbutan. Day, maluoy ka na ako. Di ko gusto mapriso si Arnel. Pasayluan na lang siya mo na. Maluoy ka na ako, day. Nganong ikaw may luoy nga di man ikaw ang mapriso si Arnel man. Mahal na ko siya. Pasayluan na lang taon siya, pi. Sige na, day mo na. Salamat ni mo, day Christy. Kung dili patungon ni mo, no? Ikiyagin unta ko ni mo na. Kana tungod kay mahal ta ka, Arnel. Apan, igo na nga. Natabangan ta ka. Aron dili ka mapriso.
dili mo na kini makalimtan. Surrender na ko ni Monel. Dawaton ko na lang nga, wa kag gusto na ko. Busa, kalimtan talang ka sa hingpit. Christy, Ay nag-usbang imong gibuhat ni Mona ha. Human siya gusto ni mo. Busa dawatan na lang. Dili yun ka mo ang makauyab. Adjust ni mo, Arnel. O sugton ko na lang ang lalaki nga tinuod nga nagmahal ako. Sugton ko na lang si Melio. Unswa, sugton mo Melio. Gusto naman ko magminyo ka. Busa, kay si Melio man ang matuod nga nahigop man ako. Sugton na lang nako siya og minyoan. Basin pa di ay, kung makat-on ako sa pagmahal niya. Nakasiguro ka gaw nga makat-on ka sa pagmahal anak niya? Kay super ba ang kabuutan po sa Melio? Super piyugidakon ng iyaha gaw. Ay, nakatilaw ko anak gaw. Si akong lubot na ako, ha? Tarong, Sugipan kong kaupat, oy. Uy. Bingat akong bakbak gaw. Naunhan ko ni mo gaw. Ay, lagi gaw taon. Lain na ni mo gaw undo. Oy, inday ha, dili undo. Og, tinurgi sultin ako ni mo. Daku lagi taon-taon. Sus, dakwag buhay ang Melio gaw. Grabe kayo. Og maigo ka na siya gaw. Kulipa ka. Diha dahil ma-inlove ka gaw. Gaw. salamat taon day nga gisugot na gyud ko nimo. Gusto naman gud kong magminyo, Mel. O wa man gid manguyab nako si Arnel. Kay wa man gid siya gusto nako. Ikaw nalay akong sukton o pakaslan. O hinaot lang nga magpabili ng imong gugma o kabuutan. Aron makat-on ko sa paghigugma nimo. Isaan ako day. Mahigugma gyud ka nako tungod kay mahalunta ka sa tibuok na akong kinabuhi. Og magpakasalta sa labing madali nga panahon day. Magpakasalta, Christy. Asawa na gid ka. Lamian niya, yun sa anak ni mo. Giunta na ko nimong ubos. Pagigay na. Lukayo. Ako sa daya. Ako makasuyog. Hawk ining imong ubos day. Karubag kasuway ani. Ingay. Lamin sa ditan day ay. Kahumuto. Tampa ko yun sa to. Nalagi milabtik sa kong pusod. Hala? Ang ako na day. Hala? Di barog na. Kakadako gud ana. Maramang kag gabuhi og kobra na siya. Lupig pa'y kubra na day. Sawagi na. Dali be. Tanawa oh. Kita ka? Lupig pa'y kubra sa. Kadako. Kani, pastor day. Natanay time out ane ay. Wala time out. Ilami na kayo day. Unong tanagi ka sa hingpit o niya. Time pati nga ni. Uy. Dali, daksa kong bayo day. Sikon. Tagay ka tunga pa na. Kanyot lang. Ay lang tingalig ihurot. Uy. Bingat ka day. Uy. Arnel. Kan tinuod. Sukad ka lang nakasal ni Melio. Di bati ko na kawili ni mo. Kaya nag-uol ko nga naminyo ka. Basta day, buwagi siya. Magtaban na doha. Naigugma ka na ako, dili ba? Aday? Sa una, imong pangan pamangganing akong gisangpit sa una namong gabi. Pero karon, patay na ang akong gugma ni Monel. Mahal ko na nga akong bana. Busa pa sa ilo ako. Dili ko na mahimong ilisan sa lain ang akong bana. Dili na, Arnel. Kulang aking mamahal, pero harap mo siya. Igo na lang sa pagmahay si Arnel. Dili ako yang gipanguyaban o gipangasawa. May bana naman ko karon. Patay na ang gugma ko niya. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Randy, ginaingon. Mahal ko nga akong asawa. Busa bisan pag unsay mahitabo, ko siya mahimong biyaan og ibaylos lain. O kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ako mahimong mahikalimtan. Mayon takod ako og kita ron si Randy sa iyang pag-drive og taxi da. Kay ting bayad na ba og mas kuryente. Hasta pud among giutangan nga tindahan naningil na pud to kanina. Day Marina, diyan ako day. Ay salamat. Igo lang ka day.
Dumata ni dayo, dali day. Di alagitan Kapit akong na, Nay. bana. Sugatan ako siya sa kawas. Nana dong, kadiyot lang. May dako na siya. Unsa ka ha? Hala, lechon manok. Ay, kinita kay gigutom ko. Nga sukwida nga napo ka kilo nga bugas day. Hala, dako na kaginansya sa pag-drive ni mong taxi rundong. Oo, sakto-sakto sa day. Dali, ato ta sa suda. Tana, tana. Magtiwas tagsulti. Dali na day. Tara. Mao ba? 500 kapin imong ginansya. Kining imong gihatag nako. O day, mura na akong ginansya day. Pero nakadalagi kag lechon manok ug yapon kay dangan na po ka kilo nga bukas. Mga on sa ta kay gutom man. Gutom naman kayo. Unya man atong kaon. Adto ta sa sala magtiwas og sulti. Dali na. Mga on sa ta kay gutom na day. Sige na, pagsukad na diha kay mugawas ako kay magpalit ko bugnaw nga soft drinks ha. O sige day, pagsukad na ha. Day Marina. Unsa ang driver sa usa ninyo ka taxi? Gusto ka? O, gaw. Ay, lagsaba ni Nilong akong bana, ha. Basig dili na unya niya pa-drive si Randy sa taxi na mo. Randy. Ay, Randy ato. Unom na ka-unit yung taxi taon. Huwag na kailang gusto na mag-drive anong taon yung taxi, bro. Kailan ng Randy? Aso yung Randy ato? Unsa? Katubang, nagda sa plate number nga 793. Katong taas nga, dakog lawas ba? Kaning, nabas akong cellphone, gaw. Awa, ha? Gaw. Niamang ko yung picture, Bigaon yung tingog. So, yan ba ito duha? Sa Naintay ka, gaw. Siktan na. Kabugoy gidi mo. Sure ka? Aba diya, gaw, oy. Bitawa. Bebe, tanawa ko picture, be. Ano, be? Dara gani. Bebe ko na, be. Tanawa ta, be. Ano ni picture? Naaday siya mong cellphone. Doon na, gani. Hain ba? Dara, naman po sa akong dugan magtanaw, oy, cellphone. Okay, doon kita na lugar puti kayo. Ay, hindi de siya. Oo, kita naman ka ni gwapa sabihan ni kanahang dako niya taas nga tao sa litaw ni siya. Sino na ni mo? Litaw, minyong. Ay, parehas din ako, gaw, uy. Bangas Minyo ka. sad. Lisod po siya sa iyang pamilya, uy. Ako bang itong gatag kwarta gani, ha? 2,000 ra noon. Nga saban, huwam sa to, dili. Ay, ako rin itong gihatag niya, gaw, kay gamay raman. 2,000 ra noon. Ah. Kay nakagusto man ko niya, gaw. Gusto ko mutilaw og lain, gaw, uy. Kuwang pamangkus-on sa kumbana. Ay, kalipay sa kumbana, uy. Liban ako din kung gagaw. Ibutan na ang jimbo Ay, gamay raman to, gaw. 2,000 raman, gaw. Basin gamay rin iyagaw, ha? Sa kang Randy, di uy marag dako kid sa kong tanaw, gaw. Sa kumbana noon gamay jud, sure ko Gamay? ana. Oo, uy. Ay, ka na kuskibiking. Maguwang. Mao ba? Gihatagan kag 2,000 pesos sa imong amo nga babae nga mo'y tag-iya sa gidriban mong taxi? O day, buutan kay siya day. Human ako siya sulti nga may bayranan ta nga libo kapin sa kuryente. Iya day kong giyatagan og 2,000. Nganong iya ka ning gibuhat, no? Basig to na siya laing tumungdong. Basig na ibog siya nimo dong Randy. Ha? Eh di sad, uy. Wa day. Naluoy lang gid siya nato. Ug ang sobraan na day, igusad nga ikabayad sa atong utang sa tindahan nga gatos kapin. O may sobra pa na nga gamay, di ba? Dong gikulbaan ko. Ha? Basig nakagusto na nimo imong amo ug nagplano siya nga iya kang kabiton. O, day Marina. Mao gid na akong ikahadlukan dong. Basig madakas iyang hatag-hatag nimo kwarta, ha? Day Marina, kinilang giisulti na ko nimo. Ha? Mahal kay tika. Nga akong asawa, uban sa bugtong tang anak nga gamay pa. Ug di may tabo nga, bungkagon ko nga tong pamilya, oy. Bala nagmaglisod daw, oy. Basta, mabuhi lang kita. Bueno, aron di ka mabalaga, gikan karon. Di na kumudawat kung doon na pay laing ihatag si Ma'am Miriam nako nga mga kwarta. Di na kumudawat, Day Marina. O malagi ka karon maligo, day.
Ha? Mitukar na ba nga akong gana, Dayla? Ako'y ganang magnimuron, oy. Marasad gihapon. Hmm? Gamay pa, dali pang magkapo. Dugay lagi ni Ron. Kuday, dugay yun. Sige na, ligo na, Day. Ligo na ka. Sige na, kay. Ungharong ko ng iyong kuday. Sige, Day. Dugayan ko, Day. Sige, ba naman ta ka. Busa, dili ta ka balibaran. Kini. Kadali kay maligo sa ko. Pahumutan ko ni dali-daling ako Lami aguhangkan ni imo, Day. Sige pa. Maayod to. Dugayahan. Ka-cute yun, Ani. Saswata. Biskot na. Misidlit naman lagi na. Dali, basod. Nikawas na, Day. Kay, undang na ta, Day. Undang ta, Day. Gawasan mo ko, Day. Igugod lagay ko. Igaw sa nakahang kumangkaha. Ay. Nakakalagtigaw na. Pabisit ganda ng gamaya, oy. Unsa? Na, di lang ko doon ka pa-drive ni Gambriam's taxi. Taga lang ko doon niya kwarta, patuon gina sila. Kaya mo di ba na? Sa'yo na ni mo. Ay, nagkinang na ko kwarta ron da. Kay gilanta na akong anak. O ba? Sige, sige. Atuon ako si Ma'am Miriam. Ma'am, Mao ka na, Randy. Gusto kong mutilaw og laing kalipay sa laing laki. Kay kuwanggit ko sa kalipay sa kumpana. O, ikaw? Ikaw ang gusto na akong tilawan, Ran. sige ma'am. Way problema na. Okay, pero ma'am, sabot lang ta ha. Wa tay relasyon ha. May asawa ba ako doon ako'y anak sir? O, Randy, mas mao ni akong gusto. Ha? Kalipay sa ramay akong gikinahanglan nimo. Tana sa akong kwarto na. Tana tayo. Pagkani. Grabihan mo makatuko ba naman may? Nahangin giniga naman. Ang gamay kayo sa kumbana. Meron sa atang wapay. Dali mo. Yan kaya sa mga panimo. Gusto mo tayo rin mama? Wala lagi. Pero usap ta ugmaan. Usap. Ay, time pa. Maunggos luta. Kasakit ato. Perting tagbawa na mo ni Ma'am Miriam. Kay bisan unsa nga posisyon gibuhat na mo. Mansa nita mo, katagan na kunyag dako kay kantidad. Gusto na siya nga magkarelasyon mi pero ako siya gibalibaran oy. Wa gid ko musugot kay di ko gusto nga masayod ug maguol ang akong asawa. Wa ko musugot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Intoy, ginaingon, bisan di ka gwapo, unya, dili makamaw manguyab, apan kung dibuinason ka, makauyab ka gyud og gapo, makauyab ka nga dili pa gyud ikaw ang manguyab. Mo ni nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko may mong mahikalimtan. Ay, arang-arang taon kay nakapakyaw kog tulok higayon. Doon na ko'y kwarta nga 3,000 pesos kapin. Pero di lagi hapon ko mo relax kay punto pa man. Padayon gihapon ko nga mamasayro gabal-habal. Uy, hala. Auto nga ako ikasugat. Ay, nagikis-ikis mo yung pagdagan. Hoy, nahanggaw. Hoy, ay. Hoy, samning nga to, hoy. Hoy, kung gusto niyo mo ibangga ng mga auto, ha? Drivera ka, ibangga na gibuha alas pusti, oh. Ayaw di rin ako, anggaw! Anggaw ka na! Apit nung tara maigo na! Bira rin mo ka! Ha? Uy, ala! Uy! Ang driver babae mo din nga gwapa ang nanaog sa auto. Ni! Kagwapa ni niya. Nagsingit-singit na ba ko na? Uy! Mister, sorry ha?
Pasaylo atawang ko, wag na ko tuyo Ay, okay naman oy, kining, uy, hala, may lalaki nga na naog sa auto. Ano na? Pagtuba ng driver sa mga baroy. Siya ka ba? Pobre niya masimos pa. Tana. Balik isa kay sa auto. Ayaw ko tawag darling kay di ta kauyab. O kay gusto ka mong kid musakay sa kong auto, ari ko musakay sa habal-habal nga motor. Dong, tara dong. Ihatod ko sa amo. Ha? Oo, din yung inyo, ma'am. Kadako yung magbahay, ma'am. Kadato din mo. Okay, diyan sa ha. Sige, ma'am. Okay. Ay, happy sa tresud sa among bahay. Ha? Ato takahatagan og pliti. Wala! Kadako ko din ma'am. 1, 2, 3, 4. 5,000, ma'am. Danang pasalamat kay nakasakay ko sa imong motor aron mabuwag ko atong lalaki nga gustong manguyab nako. Bisag wa ko'y gusto niya bisan gamay. Mo ba? Sige, mama. Salamat kayo ni. Adto na ko, ma'am. Salamat kayo din dako kay nga kantidad nga gisuhol ni mo nako. Ayaw sa paghiya. Tanasa nga to sa sulod sa mong bahay. Ipaila-ila ta ka sa akong inahan. Ha? Ug pamati ha. Ingon ini ang buhaton ta. Pamati. Unsa? Ingon na nang butbuhaton ni Brex ya nimo? Buot kanyang lugoson? May nalanggani kay nakadali ka og sibat? Yes, mami. Pero baka signaong may gali kay dali ko nakasakay sa auto ug hapit pa paggain ng habal-habal driver. Iha. Okay lang nasab ko kung nahilabtan ka pa ni Brex. Kay siya ang gusto ko nga mamahimo ni Mubana. Kay sama siya nato og kahimta. Dato usab. Pero miwa ko'y gusto niya bisan kamay. Ug sultihan di ka, Mami Caridad. Kini si Intoy nga habal-habal driver. Bisag karon ko pa siya ni Kaila. Apan gaan kay akong buot niya. Ko nga, nakagusto ko niya, Mi. Nabuang ka na ba? Nakagusto ka ni ining naong nga perting batiya? Unya, pobre pa yun. Basta kay wa ko'y gusto atong breaks. Pugsog gani ko ni mo pakasal, Mi. Maghikog ko, magpakamatay ko. Adila. Matradak. Inanang nahitabo ni mo ganiya. Ay, lagi tay. Huwag nangutan na pagkani siya na ako, tay. Kung asa ko puyo. Kay, muani ko na siya sa ato, tay. Magkikita siya na ako. Maulan tay. Mo ni ang bahay ni Intoy? Alo? Maulan rin. Intoy, ako ni si Adela. Hala, tay. Siya yun. Niya siya, tay. Niya si Mama Adela, tay. Kining di ako na tay. Di ako na. Kinaubusan ako si Mama Adela, tay. Di ako. Oo, Mama Adela. Mo niya mo bahay, ha? Wata ko diya kay manaog ko. Di ako na tay. Di ako na tay. Mandasak naman lang taon. Hala no. Tida, hindi ko katuwa ni. Si Intoy nga akong anak, nakahigil lang. Tagaog anak kong dato. Ibo pa niya. Kakwartahan kas kong anak kong mauna. First time in my life sakay ng kining asa man taman ng Mama Adela. Ito mga tuog mall, kaya di ko gustong samok. Ha? Gusto ko nga, kita lang duha ang magsulti. Ay. Moadto ta sa among rest house, nga tuwa mahimutang sa dapin sa baybayon. Linduta ning lugar ay. Basta mao na to ha. Gusto kong patuhuon tang akong inahan, nga ikaw ang akong uyab. Agoy. Aron pa, dinabudot-dot pa na ako itong lalaki nga, mo'y gusto niyang akong mauyab. Kadiyat lang, ha? Klaro ho na ni Bi. Klaro ho na ni Mama Adela, ha? Ha? Kita? Ha? Uyab ba ta? Oo, pero tiaw-tiaw ra. Okay. Tiyaw. Pero nakita pa sa akong buotan ka. So okay na sa ko kung atong tinuod. Ha? Ikauyab atong tinuuray yung uyab katong dato. Butbot kaya di mo Intoy. Ay, lagi tay. Huwag niingon pa magkani siya. Gusto na kuno siya nga magninyo. Na! Huwag ako tay. Ako kuno iyang pakaslan. Hala no! Ako'y mahim. Uyab naman yun ni mo ning batig now. Unya, pobre pa din. Sige, pakasal na lang. Salamat, Mami! Mami! Thank you, Mami! Salamat, Mami Caridad! Wa mo makasal, oy. Unya mo sangpit ka nagmami na ko. Unya na sangpit, oy, kung makasal na mo.
Hindi ka paano kitsura pero lawak ka. Labasag ka. Pagkaswerte na ko, swerte kayo ko nga. Ikaw kong asawa. Huwag yun ko magahong. Nga sa akong kapobre o di mayo gitsura. Nakaasawa ko gwapa, unya dato pa. Askang giminasa ginakoy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maureen. Ingon, dili ko ay maayo sa usa ka dalaga na binuangan lang ang gugma sa usa ka lalaki. Kay inig abot sa kapa, igo ka na lang sa pagnaab ang imong bakba. Kaya wa na may lalaki nga mga asawa nimo, kay dako ka naman og bakba. Mo kini na itapos sa kuwi, natili na akong mahimo. Unsa nay? Ay, lagi. Naa si Ilyong sa silong. Mamisita ko no siya ni mo, day. Og matod niya, sabutan ako no ninyo adlaw sa inyong kasal. Uy, buyag! Kasal ko tatot, nay. Di pa ko magbinyo, uy. May nahitabo naman ko no ninyong duha. Mao nga, magpakasal na mo. Dili lagi ko magpakasal niya, nay. Kaya dili pa ko gustong mahigot sa kaminyoon. Kung nauga palihog dito na ipi. Ina nga buwag na mi. Oh, Norma. Ay, pastilan. Ako'y naloeng Ilyong. Mihilak tawag maayo nga kung giinang buwag na mo. Og di ka na gustong makakita pa niya. Maayo hinuunay. Og karon nay, kay buwag naman mi. Kanang ulitaw na nga naa sa atbang anang apartment nga nag-abang. Kana na sa siya, nay. Kana sa siyang akong uyaboy. Kay ko niya, nay. Kay balibuon kaayo og dugan. Pastilan. Ay, kanimo Norma. Pag minyo na taon day, aron mahimutang ka na. Ako bayay, gikapoy ang bisyo mo. Igo karang mutilaws laki. Pagkahuman, imong buwagan. Tuwad kay mo na akong gusto, nay. Nga sa dili pa ko magminyo, makatilaw una kog daghang laki. Aron kun maminyo na unya ko. Dili na ko mangapit, di ba? Ay nga kanang mga nangapit na ang anga nas kalipay sa mga laki sa daga pa. Ha? Mauna nga magtagbaw una ko sa mga laki, mintras daga pa ko. Ana di ay na. Wa kay bawas nanay. Usari akong uyab, statay ra nimo. Way ayo, nay. Bitaw. Pagka binugok, be, ni mag-utok, Nalang yun nga, bigatlon kang dako, anak ka. Nay. Patuog tambag, ha? Pagminyo na, Norma. Gisagot ako ni mo, day Norma. Ora ne. Basta ayun na lang pamisita sa bahay kay dini pa lang sa dan gisugot na taka. Uyab na tarin. Ay, salamat! Salamat ay ha! Pero, day, mamisita niya ko nimo sa inyo. Gusto ko nga mahimamat ang imong inahan. Ayaw na na, uy. Wala na kinahanglan na pa. Ang importante nga gisugot na taka. Nga uyab na ta. Maba, day, manuroy niya ta ha? Sure! Kanus aman ta manuroy, ha? Kanus ata mag-date rin ni. Salamat Norma. Kay bisan, wa pa ta makasal. Imo nang gitugyan nako ang imong lawas. Kana tingog kay uyab na ta rin eh. Busa ikaw, mitras uyab pa ta. Mahimos yun og maayo na ako. Oo. Kay baw ka. Pulano na ba ko? Say gayon nga pulan ko nimo. Di ka nagyud unya magkatilaw na ako. Kay buwagan naman unya ka. Norma. Sige nak, paari-ada yun ha, papamisitaha din his ato hang giingon ni mong Rex. Nay, ug hapit ka na unya magkakita og umagad, nay. Hapit na, nay. Daghang salamat Norma, ang gihikap na Ginoo ang kahi ni mo nga Sapa ka diya, nay, uy. Humok na din una ko karon. Bitaw, nay, uy. Gusto na ko magninyo na ko.
Og swerte ko niya si Rex. Kasi ang lalaki nga akong kuyugan sa altar sa kaminyunan. Uy na uy, hapit naman lang mo alas 12 ito ang gabi. Pero makimaabot si Rex. Ingo matato siya nga karon siya mo ani. Ay, basig ihara kang gibinoangan nun, ma, uy. Pati nga siya gustong magminyo mo. Pangita na laglang laki, oy. Nga imong pamanhon. Dili na eh. Si Rex ang ako nagustuhan na eh. Mako niya. Basta kinahanglan makikita ko niya ugma na eh. Kinahanglan yun. Rex. Mao ka na'y tinuod, Norma. Dili na lang kong padayog tinguha ni mo. Tinguha ba? Sa akong tinguha ni mo ba? Di na dyan kong padayon. Dili ko gusto. Di ko gusto magbahay ka. Di mo na niya kong biyaan. Dili. Nasayop ka, Rex. Kaya ang tinuod, nahikog makuni mo. Sa kadaghan sa lalaki nga nalambigit na ako, ikaw lang ang nakapapitik sa kong kasing-kasing. Rex! Hindi ko... Rex! Norma? Ay ko gaksa, ay ko gaki. Norma, hindi ko ta uyab, oy. Kung mauna, uyab na ta. Uyab na ta, Rex. Oops! Rex! Imo kong gitukmod. Sorry kayo, pero di lang ko gusto mag-una-una ka. O niya na kung magkasal na ta. Kung magpakasal ta, Rex, sa labing madaling panahon, ay nalapamay. Kasal na lang tagdiretso, Rex. At karagin ang lalaking kitagana sa kinuha lang ako, Rex. Rex. Ayaw na, dahil naman, tabi sa taba, magsulti na. Man, unya ako ng istorya ko doon. Torture sa topping. Uy. Ang ko ipayaron sa itong kasal. Paka ko nga ito. Ang puni, Norma, ayaw. Uy. Ay. Kalupya ko daan imong atubangan. Mabilisod! Pero nagpubo ka mo ganing mong birthday. Oops, ayaw. Ay. Hala! Huwag kayo tumoy! Uy. Bumita na di utak ko padayon magpagkasal ni mo. Ikaw ang pagsanon man ka. Gabinuangan. Ay mo pa yung hiram-hiram. Wak lagi. Huwag man kay imuha! Doon kalingin na maligdian ang bitay! Sagdilang. Sagdilang doon kalingin. Dako ba siya? Katapusan akong nauyab na giabis. Lagot siya nga. Palakiro ko. Wala na ko'y tumoy. Kaway ayo! Ano mo magkataon magsulti? Wala na kay tumay! Hindi, Mama. Dahil umagat ko. Pa? Ikaw ni bato na ako. Misal ka din sa kwarto naman ni Rex. Tuwas mo si Rex na iya ko gipasak ka din eh. Dahil umagat ko. Kita Sa akong pagkapalakira, gigabaan jud ko. Kaya nakaban naman kong lalaki nga way tumoy. Pero maay na lang gani kay buutan ang iyong amahan. Kaya yung gitubos ang iyong anak. Mura sa noon og mo'y akong bana. Akong uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wena, ginaingon, ang tanom bisbisan gid na aron motubo. Sama sa tao, kinahanglan og tubig. Kung dili tubigan, maughan. Maughan man gani ang sapa gadunay tubig, unsa pa kaha ang tao. Mauli ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bay, primo. Bay. Kinahanglan ulit ng tao ang katumbahan sa sinda sa ilang Don Martin ba? Saan man, matrabaho ka dito? Okay, sige. Sugod ko na ba, George? Sige.
Apilti ka lista din ha. Kay, anda mo kakamot trabaho sinda. Maayo na lang na uy na kay paabotong sweldo. Lagi day wina? Unya ka sa awang magsugod. Ah, Kano sa kuan. kamamutrabaho sa katubahan. Si Bay George ray mo pahibaw na ako. Sige, aron malingaw sad ka. Mao lagi day. Laay ning sige pundo sa ato eh. Maogyod. Kung magsugod na kas katubhan, ako sa diris ato magluto kog saging mantikaan. Aron kada adlaw do na tay kita, bahala ginagmay, basta kanunay. Swerte kang premi day, Lina. Kay kugihan kay na bata. Maog yun. Di siya pareha sa ubang mga bana dinis ato ba nga maghuwat lang pakanon sa asawa tapulan ko. Mao gani nga sugot tayo kung magtrabaho sa katubhan sa ilang Don Martin tay na ibing. Unya, kanos aman sila magsukod day. Dewi na! Day! Day! Nakita mi ni kuan ni George ug mato niya nga ugma na dahil mi magsugod sa katubhan. Maayo hinuon dong. Primo! Prim! Ay, kainit. Uy, mapagpamatas kainit ining katubhan. Uy, Wala! oy, dali sa! Alas 12 las udto, basado na gani. Undang sana yung magitrabaho, oy. Di lang mo mangaon. Ay, may gani kay giatdan ko nimo pagkaon ay. Mao gani, dali na kaon na. Okay lang. Salamat ay ha. Dito na napita, oh. May kay dunay tent. Landong dito. Dali na. May kabay prime. Doon na kaya sa mga maghinunaon nga tigaton na tugkaon ni. Maog yun by George. Ha? Kanang uban ni Hanarbaho muhatod kaon mas bahay sa mga banahagon. Unsa? Unya ang ilang kaon na na. Ako sige na pangulo na tubo na Pa diabetes ug maayo ba? No, paita, no. Paita bitaw. Sige lang day. Okay ra na day. Luoy sa nila no? Kita luoy bitaw. Kamu lang sa ipag-istorya kay kaon ako dere. Sige. Uya, di ay nila sa. Maog yun. Kung dili ka makato na kung pagkaon na iwin ano. Mo sa niya akong boto na sama na akong mga kauban na tanaway. Pang-os na lang sa tubo. Pero, sa uwi ko rin kaon sa kulubot. Ha? Unsa? Pang-os na imong lubot. Murag tubo. Ikaw rin, gutom na kayo ko Salamat bay George, salamat. Paabot lang kung na bay. Napakala ko hinahina rin Sige, kaala dia. Salamat lang kay bay George ha. Sige. Pangos-pangos lang sa kugtubo diri. Naon sa suwing na bing. Nalipong kuno siya. Uy, nga man. Ay, tumad siguro nis kainit sa panahon rin tayo. Maingan inom og dagang tubig, Wina. Di kakabinsahan yung panahon na rin. Kainit kayo panahon, uy. Nabala ka kong primo tayo, nay. Nga ano man? Wa may nakahatod niyang pagkaon. Ay, basig ipakaon na lang po ton George. Oy. Na, mauwaw na ibing, uy. Unsa man? Ako na lang yato niya pagkaon. Ay, ako na yung ibig, uy. Kaya pwede ba yung ka. Basig ikaw na sa malipong diha. Simba ko. Man lagi ni mo nahurot ang pagkaon, primo. O dahil na kay, nabusog na mo pinangos sa tubo. Unsaon, kalit man kong kalipong. Day, kuan ba? Pasin ba og kining kuan ba? So, Mabdus na ka ba? ni, unsaon taon pag mabdus, katagsara man ko ni mo birahan. Sa trabaho na kas katubhan. Unsaon sa day nga, kapon sa kayo ining pauli na ko day. Nakasabot ko ni mo, primo. Pero ayaw nag-usba ang pagpang-us og tubuha. Kaon yun, kung doon ay pagkaon. Pre, may prem. Bay! Ay, so pala big pag-usog tubo. Kaya ako ang may pag-usaw. Ayaw na ba kay, di na tubo. Bay, paita ganahan nung kung magsigig pang-us ba yung tubo ba Pero dari kasi kitas papangero, murag baboy ka. Sakit man, pero mas nagpaswabi man akong kalami sa tubo bay. Lami magsigig pang-us bay George. Primo,
Matapak ka. Huwag mo matupag. Nagatuog na tingali. Ay, paitan yung babae to. Maikog ta maghagad sa tumbana. Kimingaw na magkog. Magpuan naman nga wala ko hilap din ni Primo. Pansagad kung ako'y mahilapot sa kumbana. Gusto. Ako sa tandayan. Nagtandayan ako niya. Akong tanto ko ng iyang buhay kasama ini. Ako mo na. Murag. Libaro. Kini. Tamarin niya. Uy na. Shhh. Kiminaw na ko. Huwag kami ngawa. Primo. Ay, sa karon na yun, Wiki. Sakit kayo ako mapapangit eh. Ang kapapangit di ay may matulog siya na ako di ay. Hindi kayo man, pero lain kay liklirok ko kay usanting kasakit o maabot sa kong dunggan ang kasakit. Hindi. Nagano di ay na. Sa tigis ngali na ako ni ang usap tubo ay kadaog to. Ay, mayo pang tubo. Isigit pangus ni Primo. Lagi ba yun eh? Oh, day. Sulti siya. Nga din na papangusog tubo eh. Ba't anak niya eh? Matod pang George nga maghilak ko nung adlaw kundi makapangus og tubos Primo. Ano? Gipanabi na din ni Primo ang pagpangus sa tubo kay kanimo nga iyang asawa. Mao. Oh, gabae. Bay, Kaon na Prim. uy, kaon uy! Ako pagalusudsin, kaon gali ko, ikaw, sige mo kag tutok diyan, unsa ka? Nagbaon di ka George. Oo, kay, luoy mo sa kus kong asawa nga, maitig, hato diri initan, ug mayo yung anhe din eh. Dewi na. Mas maayo siguro nang bawon na lang sa ko. Oh, sige, kung mo imong gusto Primo. Naunsa naman tao ni Primo uy. Kausa kining sudan og kanon nga imong gibaon. Gamay ra magay nakuha ani. Wa makugutom mga Dewi na. Kay ni pangos sa kagtubo. Oh, Hay, paitan mo Primo uy, usik-usik maka. sorry na good. Di naman kayo ko ganahan mo kaon ko. Tungod sa tubo. Oh, day. Mao na. Ha, may pang tubo. Ha? Kung sumay nakamaayos to, Dewi na. May pang tubo. Kay piri pag gipang-us. Ako tao bisag magduha na kabuan wa gyud pang-usa. May pagmahimo na lang kung tubo aron kada adlaw kung pang-uson. Uy. Tawa ka na diak, agik-ik man ka. Okay ra ka? Gawa na ko nimo pang-usa. Ah? Saba ka Dewi na, oy. Tao ka na, oy. Dili ka pagkaon sa mas tubo. Ganun pang uson man ka. Nagbinata noon ko kay magpapang-us man pud kong Primo sa mas iyang pagpang-us sa tubo. Umauto mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 47 o naghinay-hinay na tag-edit mga listeners sa atong Part 48 at ang tangilan ninyo, no? Atong Part 48 para ma-upload na po dahil nato nga usbo na ko. Salamat kayo sa inyong pagsunod, no? Shout out din ako si Jinkoy Lingkit, no? Pero mini kasunod sa ato Jinkoy Lingkit di sa Manolo. Ug kang Oscar Baydog, salamat kayo sa imong pro, salamat kayo sa pagsunod pirmino sa atong drama. Kang Rumiboy, salamat kayo. Daghang salamat Rumiboy sa Miss Or. Ug mao to mga listeners, daghan kayong salamat.